Dunay patutsada si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte kang kanhi Senador Antonio Trillanes IV. Human nagsumiti ang kanhi Senador gadto sa International Criminal Court o ICC ug statement sa kanhi Pangulo atul sa pagtambong niini sa Senate hearing kalabot sa war on drugs siyang kanhi administrasyon. Dugang detalye sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Sara, gipaagi sa usa ka patutsada ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte ang iyang reaksyon kalabot sa lakang ni former Senator Antonio Trillanes IV nga pagsumiti ngadto sa ICC sa transcript sa Senate hearing on war on drugs nga gitambungan niini niadtong October 28. Gumawa ng kaguluhan sa bayan natin. Tapos ngayon, siya pa yung hero. Siya pa yung kala mo, you know, itong si Trillanes, ano ang style ng kung katabi ka niya at ayaw niya ikaw, pipinturahan ka niya ng itom para maging puti ang... Kini ang nahimong reaksyon ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte sa lakang ni former Senator Antonio Trillanes IV. Human nga gisumiti sa kanhi senador ang statement ni kanhi Pangulong Duterte sa Senate hearing kabari sa death squad sa International Criminal Court o ICC. Sa official Facebook page sa kanhi senador, gibutyag niini nga iyan ang natransmit sa ICC ang transcript sa Senate hearing. Kinumduman nga ni adto October 28, miatubang ang kanhi Pangulo sa Senate Blue Ribbon Subcommittee probe sa war on drugs. Mingon sa kini under oath nga nasurpresa kini nga hangtod karon wala pay gihatag nga charges ang Justice Department bato kanila. Wala na mihatag og direktang komento ang kanhi Pangulo kalabot sa maong lakang. Apan nagbutyag kini og patutsada. Alam mo kung maniwala kay lugar ni Trillanes sa bakla na yan, walang ginawa na kung hindi magdaldal. Huwag kayong hindi ko nga sinasagot eh. Kaya hindi ko sinasagutin niya. Walang. Yan ang isang misteryo na may isang tao na bobo bakit lumusot sa PMA. Hindi naman nakipaglaban sa Mindanao. Walang ginawa kung hindi magkudita. Dugang sa kanhi Pangulo nga sa Caloocan City siya mangampanya kung asa nag-file og COC si Trillanes pagkamayor. Hindi ka nga kilala sa Caloocan tapos gusto kang... Alam mo, pag tumakbo ka Trillanes sa Caloocan, doon ako magkampanya. Doon ako makita. Doon kita babuyin. Sa pagkakaroon, wala ko bitambong sa Quadcom investigation ng kanhi Pangulo. Apan diha gipangutana siya kung mutambong siya. Okay man ako pero total pareho rin ang sagot ko. Magdebate lang kami magdebate noon. Kayo rin ang sagot ko. So kung ano gusto nilang malaman, tignan lang nila yung tape sa proceedings. Makinig lang sila yun na yun. Ngayon, kung mayroon sila ibang bagay na itanong, it must be alien to the main topic. But labas. Ginakuhaan pa sa GMA Regional TV, 1 Mindanao ug pahayag si Trillanes. Kalabot sa mga patutsada sa kanhi Pangulo. Apan wala pa kini mitubag. Sara gibutyag sab sa kanhi Pangulo nga magdepende sa iyang kalawasan kung mutambong magpabakini sa Quadcom investigation o dili. Sara.